Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Pasensya kayo nga nagadugay kong upload sa sumpay sa drama, bayno. Ita maglangan, niya ang sumpay sa ang yawa nga gustong maanghel. Part 19 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Nagkakayon salamat mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Og advance Merry Christmas and Happy New Year. Pasensya kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners nga nadugay-dugay kong upload sa sumpay ning dramaha. Ang yawa ang gustong maanghel, part 19. Nagkakayon salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ako na si Mirasol! Bisag unsa pa'y mahitabo! Way makailog niya, gikan ako! Ako siyang asawa. Kung di na mo sila kayan, karoon na yun! Patyong taka, ug magkuyog na dito sa impyerno! Tor! Ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kiling tawanan mo nagpapatay na ako ganito! Sakit kayo sa kong buhok nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa! Timan ni Itor! Yang imong misyon nining kalibutana nga mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahag kang maanghel? Ulagi! Pero saan man ako siyo? Wa kong may baw kung usaon! Aray! Sakita ko na to! Karong imo magong kinukul siyo? Timan ni! Yawa ka nga gustong maanghel! Busa sunda ko, pilia ang pagpasaylo sa imong isikataw, wada ang pagdumod, pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing, o kunahuna, o labaw sa tanan, pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mo patuon ako karon, itambog ti kag balik sa impyerno! Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga diay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalaglagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacol, ubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Bense, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Garing. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay na itong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Kung sa may aksyon nga inyong gihimo karon, Chip? Nagalerto ng tanan, Dindo. Aron pagsuhid sa mga posibleng dapit nga ilang taguan. So kung may inyong mahimo, Ay, ano kondisyon mo, Chip? no. Aron magpabilin ka sa imong katungdanan, uban sa imong mga sakop. Kinahanglan nga, mapatay kini mo silang duha. Ha? Maun lang na ibugtong paagi, Chip. Aron maluwas pamugikan sa dakong hulga nga dili mo matangtang sa inyong serbisyo. Matuman din. Amo ng sundo na imong gisulti. Nang luspad og maayo si Hepe sa kong ibahan niya. Mao nga, maningkamot gud siya karon nga mapatay gini ang katong duha ka muklo. Mayo noon din. Kay musunod gil si Hepe mo. Aw, kundi siya musunod sa komando, masikwate gid siya. O nga wa gid siya laing choice. Kinahanglan gyud nga mangita gid siya paagi nga mapatay ito niyang duha. sakto yung kayo din. Para maningkamot din sila nga di mataktak sa serbisyo. Kinahanglan nga tudason din sila. Di na tama problema. Ako lang gipahimangnuan ang ato masakop. O gitunan na mo og maayo karon kung usay mga naandang lihok ni Alvarez. Very good. Siguro agin ninyo, Joe. Ug ayaw gin mo kumpiyansa tungod kay daghan sab og mga sakop si Alvarez.
nga nagbantay niya kanunay. Ay kabla ka. Kami rin bahala din. Kung mulampos ka ni mo, Joe, naagad mo'y dakong ganti nga badawat. Gikan ako. Maniguro ginmi ini din. Di, gini na mo si Piaton. Kita ka sa mga postisyo. Nanangat to mga dagway. O gihimo na ta nilang mga high-profile criminal. Mura na tanig mga artista, gibutangan pa nila dead or alive, bangag selong. Okay, mon. Kuya, wag na to. Nganong ila matampat yun? Gadi man ta mga kriminal. So, labing siguro siyo, kabuang masanin ni Dindo, bangag selong. Bida! Ba't lumuna gilining Dindo, oy? Labad lagi kayo na siya. Labad kayo. Pida. Labad sa o. Ambot nga nung nisugot sa kus sa tahas nga aron mabutan ng tawana. Murag imposible kayo ning nga misyon. Naglisod mangani ko og kontrol sa akong kaugalingon. Unsa pagkaanis Dindo nga mas demonyo pa ninako bangag selong. Wala kita'y mahimo, Anator. Gidawat magina, may mo bang gidawat yan tahasa? Kinahanglan nga imo ginambarugan. You baruganize. Mao lagi. Mo ni nakalisod og samot ron siyo kay baniog na kayo ang atong mga naong nga mga patyonon ta bangag selong. Narabatay na kong reward nga gipatong sa atong mga autor. Udako-dako gid siyo. Ha? Gisayunan ka ng tag 500,000 ang kadausan na to. Pangag selong. A 500,000. total of 1 million pesos kitang duha. Ha? Kitang duha 1 million tak sa makapatay na to. Swerte kayo makapatay na to. No? Swerte kayo. Oh, kita may malas nga. Kita'y malas. SLS. SLS? Oh, Usa ba na? sagdi lang siyo. Ay. Inahanglan nga makasulta sa atong kwartos kumbinto kay aron makuha na to ang yawi nga akong gitaguan dito sa kisami pangag sa ilong. SSS. Uy, dili GCS. SSS. Kung GCS. Dili ka gobyerno. Sige. Tuwa din ni mo tagui sa kisami ang yawi, Thor. Oh, tuwa siyo. Secure kayo to rito. Secure. Dili secure. Secure. Kinahanglan nga makuha to na to aron makapadayon ta sa atong misyon sa pag-shoot sa underground sa among bahay ni Mirasol. Bangag sa Oh, ilong. come on. Unya, asa mo agi ini? Nga, delikado ra ba kayo nga naay makakita na to? Ha? Sigurado gyud nga. Masikwati tayo ni. Oh, sa luyo lang yapon ta mo agi. Ha? Pero magbantay lang gyud ta sa atong mga lihok nga wa gyud makakita nato bangag sa ilong. Oh, come on. Dili ba yutor nga muadto ta sa muadto ta ng hayag ba? Hayag. Lisod kayo kung hayag pa. Oh, karong kadlawon siyo. Muadto gyud tas kumbinto. Sige, Tor. Oh, come on. Bangag sa ilong. Sobra raman sa siguro ng gibuhat sa kapulisan, tay. Nga patyon yun sila. Di man mga kriminal to mga tawhana. Unsay di kriminal. Nahibaw ba mo kung unsa kabugat sa ilang mga kaso? Sobra ra bitaw, tay. Ang ako nahibaw kung wa kay nahimong bayolente sa imong pag-iskapo, di man kaangay patyon. Dungagan lang gyud hinoon ang ilang silot, pero dili ko uyon anang patyon gyud uy. Para na ako, no? Kung ako ang pasultihon, uyon ko nga silutan sa kamatayon. Ngano man, tay. Abi nyo gano. Ngano, tay. Kay kadtong mga tawhana, delikado to og makapatay. Kay mga criminal minds man to sila. Oh, wa gani sila nakapatay, tay. Kay ngano, nakasiguro mo adtong mga naunga, nga wa to sila napatay, ha? Nasuhito din mo nila. Grabe sa gatay uy. Wa ganita masuhito. Sa ato pa, dili ta kasiguro. Napahamtangan silag silot nga kamatayon. Basta para nako, kung ako ang pasultihon. Ikaw mo ingon. Ako mo ingon. Maayo ng maliguro ta, aron di na maglabad na tong Kay kung ato lang hapon lang silang bilangguon, ay wala, dako kay gastong gobyerno, pagkaon pa nila. Tay, di ba, tay? Naman na sa ikaunom nga sugo sa Ginoo, tay. Ikaw, minister man gyud ka, tay. Bitaw, no, di ba? na, Kanang gidili ang pagpatay. Limot na sa datay. Labi na sa Biblia, akong muto biya nga, higugmaa ang sala, kasi lagi ang makasasala.
Amo yun sige. Pero kanang Siron, magtambak siya. pero kanang self defense ta minaw ha. Di nasa. Uling baon hanta na mo tawa na. Kita'y maimpas. Tay, di ba ka na self-defense? Pag dipinsa man nas kaugalingon kung nagay gusto mo atake? O mutinguha o pasakit na to? Ay, ulagi. Pero, hanam na pero. Minaw ha. Sa kaso na ni Lucio og Toribio, mga kriminal man to sila nga miiskapo, mao nga mariguro gito oy. Hipuson sila aron dili makaangin og laing tao. Kinakupos lang hulga sa katilingban. Mas nakuyawan man hinuon ko sa desisyon sa mga pulis kaysa mga piniriso nga may iskapo. Bitaw, tay. Kinahanglan nga klarohon una na nila. Nagbutang na biya silang mga paskin sa mga palibot. Bisa tingali makiangayon nga hukman sila sa kamatayon, uy. Hoy, kamunduha ba? Huwag mo yung mindset eh. Ay, minaw ha? Kung mo anhegan is dindo, ayaw niyo sa padungga ng inyong katarungan. Kay mauwaw to eh, mauwaw to. Ako doon na ba kay uwaw? Abi parang unya nga, ignorante tas balaod. Aw, lain-lain man tag prinsipyo, tay. Iyay. Di ba, tay? O gawas pa, ana. Siguro sabni sa among nahibawan. Kay anang puntuha, tay, murag nakalapas na gid ang kapulisan sa ilang mandato. Hoy, paminaw. Mas suhito ng mga polis kay nato, polis good na. Oh, lunsa ka man. Di na lahi mo uloy. Kung wala sila mga ebidensya nga ilang gikuptan. Nagduda gid ko, tay, nga naagay sayop sa ilang desisyon. Day ka, sus ni mo. Ay. Paghilom lang ko rin eh. Supak di ko kay liwat ba ako nimo, tay? Ikaw ha? Wakay kalibutan kung unsay balaod. Oh, mingaw na ang palibot siyo. Pwede na yun ng modritso tangad to sa itong kwarto. Bangag sa ilong. Unya na, Tor, unya na. Kaya napay nagsiga nga suga sa pikas kwarto kabantay ka na. Ayog lingi das pikas, dili pikas. Dire. Ay, tanawa, pabutol na yun na ito nga. Mapaong na. Aro, magkasiguro ta. Nga wagi nagmatay ng mga orasa. Uy, timing yun siyo. Ha? Timing. Taimiming? Timing. Di miming. Gipaw ng suga. Bangag sa ilong. DJ Nairing na magam na timiming. Kinig mo. Ay, ikaw ka lang. Ani na lang. Ha? Taod-taura na to o gamay. Gamay. Bisang mga tunga las oras. Bantay ka na, tunga las oras. 3-0. Kapinan lang na to. Oh, sige. Bisang gamay lang, mga 30 minutos, ha? Dayon, mudritso na ta sa atong kwarto. Uis. Unsay uis? O sige. Bangag sa ilong. Pero, napatay problema, Tor. Oh. Ha, kapatay ka. Unsaw man na to pagsurya sa gate. Nga nakalakra ba yun na? Nakalakra diha kung magabi. Ay, kaplakas yun. Naman ko'y abilidad. Ha? Kaya ra kong ablihan ang gate. Bangag sa ilong. Oo, dito, no. Mauni makabintahan na to. Huwag kamay, ha? Kay nakadiskubre ko nining abilidara sa akong kaugalingon. Bangag sa ilong. O, kabon. Delikado dahil o hikapo ng imong mga kamotor. Delicage. Delicates kayo. Oh, nga naman. Kay, mubaga man ka. Kapantay ka na, dili mubaga. Mubaga. Karoon tagilindaan. Kaya di ko maligas. Mubaga man. Pinumduman ko sa pagana. Kapantay ko. Kaya nundum ko. Oh, ganahan kay kuwaning abilidara siyo. Ganahan kay ko siyo. Mga pasalamat kay kuwani. Nga nianin ako. Bangag sa ilong. Piti. Chipiti. Dili physical therapist. Pero, Tor. Nakong pagtiwas. Di ba ni bayag yun, ha? Isil-sil yun sa imong alimpatakan. Pirmi. Nga imo region ng gamiton. Sa minatarong, ha? Yan. Di na may mong gamiton ni mo sa dinautan. Oo, ako na ino, gitawag ni mong Tor niya. Nabalik. Niyabag na. Nabalik. Bangag sa ilong. Oh, come on. Siyo nga na siyo. Kining, unya rabli ang portangge mo rin. Dunay na kamataas pikas kwarto. Awat lang hinayon siyo. Atong hinayon. At laso na tagamay aron masalipdan tayo ng haligi. Sige. Mingaw na siyo. Mingaw na.
Wa na ginagtikaw-tikaw. Kini. Sige. Sa ito gininis ng tikaw-tikaw. Tikaw, Ice. Sige. Abli na, utan. Abli na. Lagi. Gahi man siya, gahi siya. Mura man og gilat na ning kwarto ha. Bangag sa ilong. Patay. Di takasuli di. Ay, kabala ka siya. Akong gamito ng akong abilidades. Sige. Imong abilidades. Sige, suway ito. Uy, hala. Nabli magkalit. Uy. Nabli lagi na yun. Talasyo, manutasyo. Talasyo. Sige. Talasyo. Hi, Toribio! Bangag sa ilong. Budid. What? I miss you, Hilom lagi, hilom. Hilom ba? Hilom. Hilom, day. Ha? Hilom lagi. Kuha na akong kamot. Basta di ka mo sabay. Hilom. Okay. Huwag sa kita muna na nung babang. Kasulti lagi mo. Hilom ba? Hilom. Kana. Basta. Ayaw ko saba, ha? Ay, saba, ha? Okay. Okay, ako na rin buhian ang akong kamot. Ako na rin kontangos mong naong. Okay, very good. Wana. Sige ka po sigwa ng kamot. Wana. Okay na. Wana ka, ha? Nana ko. Kaya wana magamutingog. Yun ang anong niya ka din, ha, Budids? Toribs, kay naibaw ko. DYHP. Mo, nga mo puyo ka sa among kwarto. Bangag sa ilong. Ninanghid ko ni Padre. Nga rin ako din ni mo puyo. O ba ninyo? Oh, may nun. Sabi ko bangag sa ilong. Tadi ay? Sus, Marius. Pida. Gano'ng manggod taon ka, Budids? Uy, nga pirmi man yung kang magsamok na ko. Ay, ano ba? Ano ba? Dili man ni Samok. Doon naman ko'y katungod ni mo, Toribs. Kay imo kong asawa. Bangag sa Og usap pa, nga naman siya nagituyuan man ninyo nga, mi-iskapo mo? Uy, wala kang labot sa mong desisyon. Amo uning kinabuhi, Budids. Halano. Shake, Mayming. Singan. Ay, pag-iula na to, Rebs. Di ko makaako. Nga doon ay dotang mahitabo ni mo. Gani, mitabang ko sa pagpasabot ni Padre Darwin. Nga, mayo kang tawo. Tawo. O di ka angay silutan sa kamatayon. Nag-istorya na yung mo ni Padre Budids. Ay, ako siya gipasabot sa tanan nga buutan mo o mga maayo gyud mong tawo. Unsa mo yung ka, Budids? Taga-uslom, taga-dalagit. Tawo. Libog matani mo. Ay, pagbuot. Libog itay mo. Ay, pagbuot. Sige lang. Salamat lang kayo sa mga laban na mo, ha, Budids. Pero por Diyos, por santo, ayaw na taon kong sa muka. Pauli na doon sa inyo, aron di ka maamong sa mga kasamok din, bangag sa ilong. Hey, happy to Rebs. Di ko mubiya din ni Toribio. Bisag ko sa pa'y mahitabaw. Mulaban ko na niyo. Magbakabatay ko uban ni mo to Rebs. Ha? Taga-norte o taga-south? Shake, Maymay. Shake. Dagha lang ba? Ako rin bahala. Bangag sa ilong. Ay. Hi, Adran. Ikaw man gudi ay. Budiday, may kauban ka diha. Ha? Ako? Wa man. Nakadungog magong ko, doon na kayo kasturya. Wala oy. Ako ra tong cellphone. Naram magugoy gitanaw. Amo ba? Ay, sorry ha. Disturbo hinunti ka. Walay kaso. Sige. Ano si Budiday? Sige. Bye. Uy, Budids, kasi man to. Si Atan to. Si Atan? Atan ba? Wa man siguro problema nga kung paybaon si Padre. Nga ni amo? Ay, pabinuang niya, Budids. Ayaw lagi. Wa na sa kinanglan nga paybaon ni mo si Padre. Kay di man may mong puyo din, bangag sa ilong. Uy! Unsa? Kay asa man di ay mo mupuyaw?
Ay, di na kinahanglan nga may baw ka, Budits. Oy, kinahanglan to, Rebs. Nasultihan ko ni mo. Kay, nabalaka ko ni mo may kunun sa inyong kanaw nung magpadayon mong tago-tago. Basta-basta ayaw kagol na mo, bangag sa ilong. Biyano lang yun, Reko ni mo, hangtod sa hangtod to, Rebs. Kapila naman tayo pasabta, nga di na ko si Toribio, ako si Arturo, bangag sa ilong. Hey, shit, Mayming. Musik, Miming. Bahala naging sa imo sultin na ako nga panganto, Rebs. Basta kay banag yung teka. Ilong na na, Budits, haginin mo. Sige ka lang. Bahala na bisa kapila pa kunin mo pasakit ang istorya. Mas milabaw maghihapon ang akong gugma din ni mo to, Rebs. Bangag sa ilong. Gisabot lang ihapon, tika. O na o. Dawata lang niya ako hatag ni mo para doon na may magasto. Ay, sige lang. Nawat na nanaw ni mo na nakunot nagsamot. Ha? Dawat na. Nawayo ni mo. Musalga ko sa inyong kukabildo. Oh, salga. Salga. Na ikaw din na nasluyo. Abi na ako kaligi ka parang kilid. Ikaw din na Sining, Budits. Amin lang na ako. Ako lang ay dawat, anak kay. Naikog na si Toribio ni mo. Mao ba? Oo. Sige, Lose. Budits ay. Duwata. Maayo na lang ni panggasto ni niyo. Uy, salamat in taon kayo, Budits. Salamat kayo. Abdi. Abi, sibog sa... Sibog ko na, Budits. Ay, sa ba? Pakuot na sa ko. Ay, nanas. Ikuot. Sugam mo mo maglubot. Pagkamitaw lang ko ng bangko eh. Ayaw likurin kung kamot. Pangag siya. Agay. Saan man na ni mong Ibo ditong bangko? kamot, sakit lubot na. Oh, bangko, saan ni mo? Basta kita tanaw lang. Tanaw na ka? Oh, bangag silong. Uy, shit, Mayming. Nanong ipatong ka ng bangko? Usap mo na mo gitanaw des kesa May. Ay, pagulo. Ay, si pangot, ha? Karabal. Ayot, gidaning bubuta. Si masipyat kagkuot din na kumot, na akong lubot yung mga kumot. Uy, lala! Siyo! Oh! Ay! Wala naman din ni Yawi, siyo! Wala diha ang yawi. Oy, usa lang yawihay yung gipangitra. Budits! Nakakita kag Yawi din ni Budits. Unsa lagi ng yawiha? Ay, ayan akong pangutan na tubagas ako kung nakakita baka bangag sa ilong. Ay! Tampahan. Kuan! Ay! Wa ako kakita. Kay ngano lagay para unsa lagi tong yawiha? Imposible ni wato din eh. Oh. Pita, kano sa mamanay ni Puyo din eh? Sukad nga gidakop mo. Pero siya, Rosab, wadyo kakakita og Yawi des kisa may bangag sa ilong. Ay, wa lagay. Pagsultis tinood ba? Agiing na di kang wa. Shit, Mayming. Sabay dagway atong yawiha. Basta kay Yawi. Wa mo yung kakakita. Wa lagi ko kakita. Silong. Wag yung ko kahinom daw. Nga doon ako nakita ang yawi. Kasadihan gay papuyo ko nila padre din, hey. Ila di gilimpyuhan ng kwarto. Nang limpyo man sabdo sila kisamay. Kisamay ng limpyo? Ang akong nahinomduman si Atan o katunggingan lagkaren. Si Atan? Oo, si Atan. Itong taga-uslog nga ang tuno siya sultihan murag taga-dalagit. Pero, mao to. Pino. Sugoon no taga Budits be. Ay. Mamaliw bini mo ha. Oh. Pangutan si Karin ug Atan ugma. Kung nakakita ba sila og Yawi din sa sud. O diha sa kisame nga ilang gilimpyuhan bangag sa ilong. Sige, tabangan sa mo. Pero, kidahan lang tuganan sab ko ninyo kung asa mo paingaon kay araw makatultul ko. Ug asa ta mo adtuon. Una na lagi pangutan na kung asa mi paingon. O niyaw saan ko pagtultul ninyo kung makitaan ang Yawe? Kami rin mo doon mo din eh. Mubalik kami dayong din eh. Ugma bangag sa ilong. Ay, mula ka. Huwag yun di ay mo karoon.
Bidasin mo. Yan ako pagdagang pangutana, Bugits. Iganahan. Basta kay sundan lang ang among di pamalihog ni mo. Bangag silong. Sure nga mo balik yung din, hey. Ay, lagi, promise. Mubalik na may din eh. Oh. O ayaw lagi pagsabak ang bisan kinsa nga mubalik may din eh. Bangag silong. Oh, come on! Shit, memeng. Angay gitang magmamidan tayon samtang wapamadapi o mapatay sa kapulisan katong duha ka kriminal. Ako silang giingnan din do. Nga mag-amping kanunay sa itong mga lihok, kay delikado gikaayo itong mga tawhana. Tinoda, nakuha nila ni Hepe ang kinatibok ang impormasyon bahin na itong mga tawana. Naa sila'y dagkong kaso nga nalambigit sa drugas o pagpatay. Oh, mao ba? Tiaw mo na. Mao na hinungdan nga angay gas lang patyon. Patyon. Kung mauna, nganong gikumpiyansa raman na nila ni Hepe? Nganong naabot mas punto nga nakaikyas pa tong mga tawana? Maray na kong sipyat nila ni Hepe. Kung bot gani sabto nung ta, angay silang mapapha silang sa ilang trabaho. Pero ako mo'y mihangios mayor nga hatagan lang una og chance. Marisol. Kung tinuod man ang mga isyu, ha? Dako sila tulubagon sa katawhan nga nakaikyas tong mga tawhana. Ito na. Kana, tinuod na mer. Mao nga naningkamot gid sila si Hepe. Ako mo'y nagdasig nga ako silang gidasig umayo nga dili gid buhian to mga tawhana kung ila man ganing madakpan. Maayo. Maribing. Di sa tingali maayo nga patsyon dayon, oy. Maayo gyud nga dakpon lang unya imbestigahan. Kay aron ba mahibaw-an sa mga tao kung kinsay nagpaluyo nila nga nakaikya sila. Bitaw, mao gyud unta ni sakto. Lisod kayo na silutan dayon nilas kamatayon, oy. Hoy, kamong duha ba? Hoy, kamong duha. Tay? Wa mo masuhito og balaod. Ang mga pulis mas nasayod na sa tanan kung unsay ilang haom nga aksyon nga himuon. Para nako, sobra ra sa gyud nga pahamtangan og silot nga kamatayon. Bida. Kinahanglan tay ba nga i-prueba gyud una sa korte. Kung tinuod ba ng mga nanggawas nga isyu batok nila. Bitaw, mausa na akong prinsipyo, tay. Kinahanglan nga maningkamot ang mga pulis nga madakpan lang na nila og dili nila patyon. Bida gininyong duha. Mao na hinungdan nga misanay ng mga kriminal tungod lang investigar nga way kapuslanan. Sawa way kapuslanan. Way kapuslanan? Ginusto tay. Sa iyo punta nimo. Ginusto tayo ay. Naman ay kapuslanan. Kay abi nimo tay, di ba sa lalim tay nga mahukman ang tao nga dili patas ang hustisya. Okay day na tay. Labi na tay nga gusto ang katawhan nga masayod kung kinsa gyud nagpaluyo nila. Ay ka ba mura mo no kag may pabor ka sa mga kriminal? Tay, husto man sad si Riming tay good. Wa man mi mulaban atong tawhana. Ang amo lang nga angay yung dakpon og imbestigahan sila. Aron musulti sila sa tinuod kung kinsa nagpaluyo nila nga nakaiskapo man gid sila. Ay, inom. Sige mo naglalis good. Onya. Nagtuo mo nga nagtuo sila. Ha? Nagtuo mo nga misulti sab sila sa tinuod. Tay. Ha? Mindset ba? Mindset. Ikaw para nako no. Ang ngayon silang bitayon og dili angay buhiyon. Kinikiwa ni Mialin ako. Klarohon ko giniksulti ni mo. May nalagani. Siya. Kay pinangga. Pinangga tang budiday. Dariyo to sa ata. Ay, baya. Yatagan yun ta og kwarta. Aron atong magasto. Batay ka. Siya. Wa ko mahimutan na siya. Gisamukan ko ng budiday siya. Nagdala na di man na to siya. Pangag sa ilong. Ayaw magsulti na, Tor. Di ka mahimutan ng kwarta. Ano may giyatag? 10,000. Niyo, 10,000. Tungala sa tanas siya. Andi ako. Imo ning 5,000. Para tayo magasto para palit og pagkaon. Pero siya, asa na makaday itong yawi nga kung kitaguan siya? Kinsa siya kayo nakakuha ito, no? Ayaw na pag-una-unaan ang yawi. Na makiabilidad. Maabli na to. Maabli na nimo. Way problema. Maabli nimo ang pultahan sa inyong underground. Oo, day, no? Oo. Husto, tuod ka siya.
Kanang imong nadiskubrihan nga abilidad. Abilibad na. Makatabang na nato, makatabang na. Pero murag nadasi ko sa mong gisulti suda. Kalimti itong yawi, kalimti. Good. Forget the yawis. O, yan. Parenta sa itong mission show. Mga una, Tator. Kailangan nandun ay usa nato nga palit og pagkaon. Ako na palit siya. O sa may gusto ni mong sudanon. Kiring. Ito lang baratuhon kay nauyon ko itong putsiro. Baratuhon pa. Nauyon ko itong putsiro sa baduyong. Oh. Kara. Pila man kayo ay mong gustong kanunsyo? Usa lang, Doktor. Ha? Unya, kaning gamay lang puso, bisag mga 5 lang. Okay na kuha na. Sige. Kung lay mo palit, papilin lang ka din nisyo. Pag-amping biyator, ha? Kaya ba sinugmailhan ka sa mga tao? Pagkuhan, kanang magtabon ko sa kong naong. Para di ko na mailan, bangag silong. Amping bayag yung taon. Oh, come on. Bangag silong. Alerto gino ha. Ay mong patay sa inyong mga lihok. Pero kinahanglan nga di ta masipit ini. Aron di matigaw nga itong misyon. Matubad, boss. Ang uban ang tusurahan ha. Ugandamang yung mga armas. Kay pila lang kagutlo, muagi na karong taon ang grupo ni Alvarez. Sabi Boss. Uy. Nanapan yun din yung sakyanan nila ng Alvarez. Sige. Pagkanda mo. Ano? Huwag na ibawal mo sa inyong bato ha. Ano, boss? Ano? Ito sa makita. Tuol na kayo sila. Kumantay sila! Ang sabi ka! Ayaw mo siya! Atras mo! Aray! O sinita mo! Ganun may atras mo ha? Hoy! Ayaw palagad! Hoy! Naman si Arturo. Ay, buduhan na magka-oras nga. Wala na magkabalik. Di na ni Mayo. Oh, come on. Di ko ba ko ini kun. Unsa may nahitabo at tutawhan. Ako magkang apason. Ay, simbak ko lang palayo. Paabuton pa na ko. Usa ka oras. Paabot yun. Basin pa na yung mauli rin ito. Kung mulapas ka ni og alas 10, 1:00, sobrang usa ka 0 na. Ay, ako yun sang apason dito sa baduyong. DJ Relax. Ngano, Jo? Unsay nahitabo, ha? Sorry kayo din. Pakyas ang among operasyon. Unsay pakyas? Walo makuha si Mr. Alvarez. Kay matod pa sa ato masakop. Kalit kay dunay tao nga may kuha sila mga armas. Unsa? Ora, kay bulungan na kayong tao. Kay gipangkuptan ng ilang mga armas o kalit kini nga mibaga. Hinungdan nga nangapaso sila. Binuang. Kinsa ba ng tawana ba? Nagtabon ko siyang naong usnina. Mao nga nanghadlok nga ato masakop. Ug uban, may kiratil og dagan nga wala mong pakita. Mga tunto. Mga inutil mo, Jo. Pero, din... Unsay piro? Kwan? Ha? Unsay piro? Ha? Piro sa imong kahanggaw. Ayaw ko binataig istorya, Jo. Kay way mo tuog binutbot nga istorya nga sama niya ng istorya, ha? Bago na ang panahon. Ug, kinaraanan ng ingon-ana, Jo. Pero, din, tinuod nga akong gisulti, din. Huwag ko magimahimog istorya. Nga! Wala ko mahimuot anang imong gisulti karon, Jo. Kung napakyas mo sa pagdagit ni Mr. Alvarez, delikado pa noon og kitang tanan, mabutang sa peligro na yan eh. Sorry kayo din ha, sorry kayo. Di ko mo dawat anang imong sorry, Jo. Wa ta magduwa-duwa din eh. Seryoso ta sa ato negosyo. Hala, kakuyaw bas mga balita karon uy? Hasta si Mr. Alvarez nga usa sa labing adunahan sa atong dapit, naamay nagtinguhang ang dagiton siya. Mayo na lang gani kay naluwas pa siya. Pero naaman ko no'y usa si Ansakop ang napatay, Mir. Naalagi ko no. Maoy pong sa balita. Kana, mo na akong gingon ninyo, mindset ba? Wa na ilaing kapasangilan ining mga hitabua. Dako gid akong pagduda. Nga katong duha, mo'y utok yun ining mga krimen. Mindset ba? Mindset.
Dali asad ni mo makahukom tayo eh. Simbahan ko. Mindset. Unsa pa man di ay? Wala mo maminaw sa balita, ha? Nga atong lungsod. Gipoy anong mga dagkong sindikato karon. Unya, be. Unya. Si Lucio og Toribio di ay may pasanginlan dayon. Ha? Bayan ninyo! Nganong kamo mga babae? Di man dahil mo makatuhog og mga anggulo sa mga panghitabo sa palibot. Klaro ka na, ha? Kaklaro na! Daan ako nang nagpasidaan ang hipi nga mga banggiitang kriminal tong mga tawanan. Mindset ba? Daan pa ko? Mindset dayon? Nya tay, dakom kang sindikato tay. Sato pa daga na sila. Dili kay katurang duha mo atong mga suspek. Oo, bitaw. Misulti lang ko na nga apel gyud to sila. Maayo ang taog, nanay mahimo sa aksyon sa kapulisan tay. Lisod kayo ng pulos na ta magtagna-tagna, uy. Kulwa pa man lois din daw, ha? Na! Hagbay lang putbol tong hipi, ha? Hagbay lang. Tara sa dindo, no? Saman. Pulos lang sa laway ang istorya. Sabot eh, laway ba rin? Oh, sabot ka! Umbot lang. Unsa may laway, be? Kung nasayop manggani ang epitay, nganong dili naman lang nila pailisan, mo na, pulos laway. Mao gani nga makaingon tang maayong tao nas dindo, ha? Tungkol kay naghuna-huna sab siya sa hipi nga pahatagan og chance nga makabawi sa iyang serbisyo. Unsaon pa man pagbawi, anak Jerry? Ay. Nga nagsunod-sunod naman ang mga krimen nga nahitabo sa itong palibot karon. Husto ka. Husto ka, Tintay. Mao nga, kung mag-istorya unya Miss Dindo, ako sa ingnon nga pailisan na lang ang hipi. Mindset ba? Ha? Nagtuo ko nga ang hipi mo'y dakong diferensya din eh. Kunon sa untay angay buhaton, maogi sundon. Lisod kayo nga pulos na lang magtinudlo ay ang mga opisyal. Uy, kung kitisadaan ining hitabua karon. Asa ka ta? Ang tatay, nagtabi pa gani ko. Ang tatay. Sams tatay, eh. Nawa. Bagulbul. Ay, para na ako, no, ilisa na nas hipi. O paimbestigahan yun ang ni mga nahitabong krimen din sa ato. Di ba, tay? Mauna. Tay! Ilaw ka, tay? Bitaw, no? Sakto, gina-rimi. Aron sad mahatagan yun og katinawan ang tanan kung ngano og kinsa gyud nagpaluyo ining tanan. Di ba, tay? Di magigikan tur. O kamon, di apas di ka dito sa baduyong. Ay, apas ay siyo. Huwag maganito. Ay, kalma lang siyo, kalma. Nakakita ko og enkwentro. Ha? Encounter? Bangag sa ilong. Nasakpan di kanila, tur. Ha? Nasakpan di kanila. Ano man ako nasakpan? Ako may nakasakop nila siyo, bangag sa ilong. UN? Sa UN. Unsay nakasakop? Naatlan ako ang mga sakop ni Dindo. Pinanguluhan ni Joe nga ilauntang dagiton si Mr. Alvarez. Bangag sa ilong. Kinsang Mr. Alvarez? Kakumpetensya sa negosyo nila ni Dindo, sukan pa na kanyan to. Bangag sa ilong. Imbe! Sa imbe. Mao ba? Unya, unsa man gyud ay nahitabo? Ay, nakit-anak ko sila nga nag-atang dito sa may hawanan. Unya, ilang girakrakan ang kotse nga gisakyan nila ni Alvarez. Mauto nga wa ko maglangay. Gisanta na ko sila sa ilang dautang laraw. Mo na siyo. Ug kaloy Ginoo, milampos jud ko ug wa gyud nila madagit si Mr. Alvarez bangag sa ilong. Mao ba tol? Pero di unsa man nimo sila pagsanta nga naamag ka sila mga armas. Akong gipangkuha ang ilang mga armas yo. Nibaga kini ug ilang gipangbuhian. Oh, unsa? Oh, ngingigagot. It's a. Taas ba to? Gusto mo na? Muli na kanindot ka lang siyo. Kaya di na taanging mahadlok na ito mga tawana. Ha? Magkasukol na ta nila bisag kung sa pangurasa. Bangag sa ilong. Oh, come on. Unya, unsa pa may nahitabo, Tor? Ang subo lang nga nahitabo kay doon naging usa ka sakop ni Alvarez nga nakalas. Oh, kinuo ko. Oh. Kaluoy sa taon. Ha? Mayroon taog na langit. Oh, sa may English ito. Mayroon taog na langit, Ais. Kalitan. Mao na ang modus ni Dindo karon siyo, ha?
Delikado yung kayo nga napay daghang inosente nga mapagan silang kayawan-on bangag sa ilong. Para nako, angayan lang nga ilisan ang hipi, Dindo. Oh, maulagi unta, Tito. Nga nung naunta man, di magiging siya angay mahipi ning atong lugar. Grabe ni kay mga krimen nga nahitabo. Ug wagi siya makasulbad ini. Nahadlok na ang mga tao. Ako bitaw siyang gitawagan, karon lagi buntag, Tito. Nangayo naman sa siya pasaylo, Unya, kinsa man ta nga, di makapasaylo nga, tao raman ta. Mao. Ginoo mo gani, makapasaylo, saan ka nga tao rata? Mao, doon na dyan kay mindset. Oh. May punto ka ni Anam. Oo. Makapasaylo man ganita, pero ang nakatayang gud ini, ang seguridad sa mga tao. Ang tanan na balaka na. Sa tinuod lang, Tito. Kung dili patungod na ko, hagpay ra siyang gilisan ta sa atong mayor. Pero ako mo'y mihangyo og mihatag pa niya og chance. Nakita sa guna ko nga naningkamot gyud ang hipe. Nagkalisod gyud ini kay dako kay grupo nga ato gikabangga karon. Mo ni dakong problema sa atong gobyerno karon. Kay bisag kinsa pay imong ipuli nga hipe din labing siguro di gyud makasulbad ning isyuha. Mas maayo mangod ni kining kun si hipe, mas maayo pa ni kay suhitom ni siya sa mga tao din kung kinsay angay paninglan ni ining hitabuwa. Na. Basta mao na ikasulti nako. Manghinaot ko. Nga mailisa ni ginang hipi. Dili siya angayan nga mahimong hipi sa tong lungsod. Kay wa siya makakita og paagi o masumpo kining mga problema. Sagilang, Tito, naapakoy dakong kumpiyansa ni hipi. Nga masulbad ra gyud ni ang problema Wa gyud ko makasabot sa mga balita ron, Mir. Daghan ang naglibog kung nganong wa pailisi ang hipi nato. Nga siya may dako tulubagon kung nganong nakaikyas tong duha ka piniriso. Nya karon, laing kaso nga naay napatay sa sakop ni Mr. Alvarez. Hasta bitaw ko mingoy. Wag yu ko makasabot. Ang tanan man naglibog kung nganong naapas hipi din Dapat giilisa na lang unta na. Matun ni Tatay Mir, tungod kuno ni Dindo nga naluoy siya sa hipi. Sa may kalabutan ni Dindo. Nga, wa man na siya gihuptan nga katungdanan sa gobyerno. Og dili sa na siya opisyal. Nagpasiaw ta ba yan as Dindo nga lakas ka ayos mayor? Kay kundi pa tungod niya, hagbay ra kuno giilisan si hipi. O galing lang, kay naluoy lang kuno siya. Na, di gud na mayong istorya haming. Mao na disulti ni nanay, gikan ni tatay, nga nang hambog kunog mais Dindo. Di mo na angay ikapang hambugod. Kay ang isyo karon din mao ang seguridad sa tanan, nga nabutang sa dakong peligro. Kung ako'y makaistorya ng Dindo, ako gina siya insultuhon. Mura siya sikin sa manulti. Na, para na ako, Ming, no? Di man sa taangay mo tubay og ingon ana ba? Dapat unta ang mayor maogi mo himo og aksyon. Ug hasta sad unta ang hipi. Dapat mo voluntaryo siya nga muluwat sa iyang katungdanan tungod kinawag nawad-an na og pagsalig ang mga tawo niya. Ako na ba? Ngilngigan kay kumanulti na siya. Unya si tatay, believe sad kaayo niya. Di na lang ta maminaw anak ni Laming. Ato na lang nang ipalabay sa tong pikas dunggan. Makalagot mo gud paminawon? Labi na kun magpabida effect yun na siya. Unsa ba rin kalakiha, Jo? Kadi man lang kay ang usa ka sakop ni Alvarez mo'y namatay. Nganong naaman sa'y nakalas sa atong membro? Maulagi din. Huwag ko magdahom nga may ining mitabo. Karon di ko mahibaw nga nag-uusap diya sa balas nanti. Bida, oy. Kada ko labad sa ining inyong gihatag na ako, Jo. Sorry yung kayo din, ha? Kasi kung saan pa ni mo, Jo. Di gina madawat ang imong sore di rin ako. Kung mabulilyaso tayo ni, tabla kitang tanan. Dakong kawawan. Ila pinag-anto nila ni Mirasol og sa tanan. Kung nganong mga paro tanin ispresuhan. Ay, pasensya na yun. Helom! Pasensya. Sige, ngal-ngal ng pasensya. Wa ko lami, anak Jo.
Paminaw, ha? Unsa man din? Nay, bahin anang kamatayon ni Nante. Di ko gusto na mahibaw sila si Hepe, anak. Ang tanan kinahanglan nga way si bisan usa nga laing mahibaw sa iyang kamatayon. Timan ina, kinahanglan hilom lang ta. Ug ipalubong dayon ninyo sa Nante. Pero nga, waknay mo, ang lisbo nga baho, kika na to. Kasabot ka, Joe? Oo. O din. Buhat ka karon dayon nga akong gisugo ni mo. Ura mismo din. Karon dayon. Dili ka mabisto sa tanan ang mga daotang binuhatan nila ni Dindo. Kay kalaan ay Josepas pagpaminang uban pang masumpay na sugilanon ang yawa nga gustong manghel. Tagsuwat Emmanuel Nadila Sakul, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama.